Dali diri, pre. Hoy! Tuba! Asa tuba? Idatang tuba diri, pre. Ang tuba! Pre! Kamay. Dawa ko na eh. Dagat. Hindi ba? Iwasa ato eh. Nga ka eh. Kanina lang dyan nabilin sa akong tuba oh. At least na safety ba? Migali, nadala nimo. Siya ta, tubil siya ta. Grabe ang hangak gigito tong gidagan ba. Sagdi rin mo tayo baso ani. Tungaban na oy noon sa mura mong kagwik. Kaya ra tugan tawahan na eh. Kaya ra tawahan ni ako na pud pre be. Uti ka may gikuan pa. Wow kay bay. Dali ba? Tuba! Dali ba? Gaya oy. Hanga kayo pre. Abi ako na pud. Ah, satisfied. Gaw! Tuba gaw! Pre, tara. Pre, pre. Abi ko gaya pre. Ano ka mong kagdagan pre. Kit na ngo gato. Sundan pa tantod karon oy. Gani paspas bugay ka kadagan Iwasa, bugay oy. paabot sa kuha. Sige, tiwaso na to na pre. Sayang las tuba oy. Wala man ka na nagkausik-usik na. Goods kayo na pre pero Si Marjong. Si Marjong. Ala. Patay, nadunggaban di ato si... apod ano eh nabilin man nato to. Saan man nato ni pre? Sige, hutda sa hutda sa. Balik ko na to. Napaghurot ang tuba na to. Patay si Marjong. Sa gabal, juga ni si Marjong ba? Piyansa mo kaysa siyang agaw gud ba mura magbuang ning tawanan eh. Giingnan bitaw nga dili magdala-dala igagaw sa inuman. Wala nahurot naman. Tabangan siguro na to si Marjong Tara ta. para ma-rescue na to karon ba. May pa. Nya balik ko na to. Tara tara. Pre, Jong? pre. Tora, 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 tora. Pre. Pre. Kumusta pre? Ala ka. Ay, grabe ko dayon. Grabe dugo pre. Tabon sa Saan man ha? Ay tama-tama na ako'y banid dire. Lambanid pagawas bi. Tepa, tepa, tepa. Butang yung unas ang iyang tiyan. Butang yung unas. Para dili mo ko ng kuan. Ibutang, ibutang. Itaplak, itaplak. Itaplak unas, itaplak unas. Piyansa mo. Relax lang pre, relax lang pre. Simog agaw ba oy tanawa. Kani, banid. Tama na pre, mapaundang ni ang imong pagkuan pre, overflow sa imong dugo sa kilid pre. Ingnan bitaw ti ka Jong tanawa sa nahitabo na unay noon ka. Gina pre. Pre, relax lang pre, nabutangan na ako banid pre, nabutangan na nako, dira oh, oh, oh. Kalma lang Jong. Oo, oo, oo. Kalma lang. Saan man na to ni? Lawaon dugo gapon ba. Pahilot na lang kayo na to ni. Na ba di mo hilot og dinunggaban? Ag anang mga silingan pre, nakita na ko dito sa Muada pitado yung mahilot og dinunggaban. Sure ka? Mo po ingon nila pero testingan na to wala may kumo sa pagtesting kay oh tong amigo ba oh. Bitaw luoy na Ni overflow ng dugo diri sa kilid sa iyang tiyan unsa man na to ni? Sige, sige, pre, pre. Tindog kamay pre, tindog gunit eh, dira ang kuan. Niya. Tindog kamay pre. Pre. Ali, tindog gunit sa tiil, gunit sa tiil. Sa tiil oh, sige. Tara, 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 tara. Dito na, dito na. Pre, pre, tara, tara, tara. Tigsa tigsa sa Sa ka ni mo sa man di ay. Grabe layaw na kayo ito nabaktasan pre oy. Asa mo ka unsa man ay gusto nimo di ay? Naraman dira sa unahan ng pahilutanan no. Tabangan na to nitong pariba. Nagdali ba yata ha? Sure yun mauna gyud na. Mao lagi na dira o maginaingon sa mga silingan dire. Puti kamay sige sige. Taan ikaw mga Wawa na unsa na noon eh. Dali Jong. Ayo. Ayo. Unsa man na? Ay. Kol magpahilot mi kol. Pahilot. Unsa man na? Piang o dinunggaban? Nadunggaban ni nadunggaban. Dinunggaban man di ay. Nadire nadire. Ay saka lang dire sa septic tank. Sige. Butang butang septic tank. Sige, bal bal bal. Yan yan yan. Sige sige. Relax lang, relax lang. Relax lang Jong. Pahilot oh, dinunggaban. Sige, Kol, salamat, Kol, salamat, Kol. Ibalhin na to ta kay init na dire. Tara, tara. Relax lang, maabot ang hilot tayo ron. Di lagi ko pahilot, Rick. Awa na gud to, oh. Stricto kayo. Naunsa naman ka, kailangan nimo magpahilot, luwaan ta karon. Di lagi ko magpahilot. Pahilot daw na. Muhilot, pre. Mao man siguro na. Puti kamay kung naanak man lang gani. Dunggaba ko. Wasa na uy. Higda dali dali. Ikaw ni magpahilot? Oh, ako ang magpahilot. Napiang ka, di ba ako muhilot og napiang? Eh, wala, wala mo ko na. Wala ni napiang na dunggaban man eh. Samot na di ko muhilot og kanang naluya. Usay na luya. Wa mo ko na luya. Dito askil man eh. Medyo sakit lang siya gang pero wala ko na luya. Askil man eh. Oh, dali dali pre. Naa sa buslot gamay ba kinahanglan lang na ako sa mapilot gang. Patanaw daw, be. Wala, oh. Unya usaon na to ni ron, ma'am? Higda lang. Ay, higda lang. Higda lang. Ready na ka? Unsaon man nimo na? Piloton sa notodaan bago nato hiloton ha. Mao ni siya ang gam nga pangpilot. Ah, sige dam, ibutang dam, ibutang diri dam, ibutang. Kaya kaya jong, kaya jong, kira na. Sakit. Oh, okay raman. Hala, nautda naman kag dugo. Dugo. Unya unsaon naman eh? Ay, palitis ang tuba dito be, kay ang tuba pampadungag man nagdugo. Bi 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 pre bi bi. Kuha sa tong akong kuan dira, sinsilyo nimo dira. Sige sige. Ako rin bahala niya pagbayad nimo. Sige. Sige, palit sa aming tuba, ma'am ha. Sige, sige. Ana sa ni ana sa siguro nino. Ah. Uy, pre. Dito na ng tuba, pre. Uy, good shit, good shit Gamay kani na lang kani gid kani. ni kay. Last na lang ning gikuan ko Sige, sa ako. banga. Shot isaw, shot Ako na, isaw. ako na. Lami, dugay ako. Ganyan na ako giuho ni tuba ba. Shot Relax sa isa, jong pre. ha. Relax sa jong. Nga. Good shit eh, no? Grabe, good shit kayo. Kani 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 ako sad ni kay uhaw kay dagan Si ba. Marjong. Sana. Uhaw kay dagan pre. Mo na ni Jong Jong. Na jong. Jong, jong. Padungag Jong, dugo. jong. Shot sa. Ah, sige. Malalay, malalay. Lalay. Okay. Good shit. Good shit Sige. eh, no? Okay ra na pre, shotting gyapon sa gihilot ka. Importante nga maayo ka karon. Gani madungag imong dugo ning tuba ba unya. Basta ta pa last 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 Sige, kay shot murag po. grabe biya tog overflow ang dugo niya to niagi. Daghan kay awas ba sige lalayig mayo pre. Nya goods na. Goods na. Jong. Ah, pwede na siguro ni hiluton, ma'am. Bitaw ma'am. Ay, murag lain. Pasyata sa siguro si ma'am. Dali shot sa siguro ta ma'am. Oy, pero Oh. lami kay nigilot nimo ma'am ba ma'am. Shot sa na ma'am mo. Kana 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 ma'am. Ano, walo pa mo shot. Ah! Ah! Busy ma'am. Good shit. Good shit, Jong. Good shit, Jong na Jong. Tiwasa jong. Tiwasa Jong, tiwasa lalayi pre. Good shit. ah. Ulian si Marjong. Ayo nya. Nya. Wait, before tamong kuan muhilot, sindihan sa nato ah. Sindian? Aron effective. Agonta ha ha. Ay singgit, uy, maulian lagi ka, promise. Nya unsa may mahitabuan eh? Hiloto na tika. Tapos, After ani, ayon na ka. so shot shot na ta. Automatic, pildi suka. Shot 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 shot. shot. Oh, okay, sige. Sugdi na. Mao na niya ang the moment of truth. Sige, larga. Itay sabi, pasyata sa ko isabi. Shot. Sige, Wait, butangin, problema butangin. na. Oh, dara madam. Buy, buy. Shot na. Ah. Good shit. Ayo ba Sige na, Sige pahilot na, na, sige Jong. na. Mao na ni. Sige, pre. Lalayi, pre. Goods na. Okay na, pre. Goods na. Goods na, Sige pre. na, sige na. Daw, pre. Try daw, pre. Try daw, pre. Oh, sige. No? Mabuti ka ba? Mabuti sa kayo ba? Kapilot na. Napilot. Napilot. Naputi kamay. Puti kamay. Salamat kayo. Og dili ikaw nihilot ani ba di man ni mapilot ni. Shot Shot, bi shot pre. bi. Shot, pre. Ikaw, shot, pre. Salamat kayo. Di ka basta-basta mo hilot ba? Sa problema na. Di man jud ko magpahilot bay pero sukad kita ko siya anak ko. Siya man tingali makapilot sa sakit akong dugan. Pre. Puti kayo, shot na, pre. Para, Shot na. para tuloy atong kasiyahan. Yahayang marajong eh. Sa ato pa, ma'am, kung magpadunggab mi, pwede rin pahilot sa imo ha. Pwede kaayo. Naraman din na din. Dunggaba ko niya. Good shit kay pre, good shit. Ah, miya. Good shit, Nya, butang na, butang na. Unya, ah, ma'am, ato sa mi ha. Jom, ato sa ta. Ay, ya, ang bayad nimo. Ay bay, bayad. Kanang nakay kwarta diha pre, pahirmas ako diha pre be. Pila man day ang bayad, ma'am? 150 lang. Ano to pre be? 200 dam niyang kwarta pre, winsilyo. Ay, nani uy. Bayre ha? Unsa? Dara ma'am oh. 200? Wala man ko isinsilyo aniya. Ay nagsaba. Keep the change. Daritas amaw, uy.